Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Ang musunod nga programa binayran. Bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala nini, iya ra kini ug walay lapot ang istasyon. Bisan ang barukanan nga ipadayag sa nagdumala sa musunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarukan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Nagsunod ka ba sa programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, o sa musunod nga matag adlang Domingo, gipatas-an na ang ilang oras sa pagsangyaw sa kahinan sa Kristohanong Kasuguan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas nga diskusyon, mas daghan ang mapupo nga leksyon. Uban nila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. PBCM sa RPM DXKO Teleradyo, matag Domingo, alas 12 sa udto, hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, naming tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Gikan kini sa pagtulon ang PBCM, God Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon ang inyong alagad, Evangelist Reverend Charlie Eugenio, amo nga kinasingkasing nga pagdapit kaninyo o mga pagpanghinaot nga anak mo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, amoy magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagkatod kanato ngadto sa kaluwasan. Sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o ba naman sa mga basang referensya nga gitudlo ni Master kanamo, pero sa paggamit ini dili para sa pagsupak sa Biblia. O sa pagpahinumdom ganunay sa tanang magkaigsunan sa kalilain nga dapit nga dili nato pagkalimtan ang atong tulo ka hugna sa usa ka tuig ang pagtambong sa conference ang Disyembre 29 nga karon nga palabuton no para sa kang master, og ang Agosto 19 ug ang Marso 10 in honor of Princess Angel Liberty Eugenio. O kumusta sa tanang mga kaigsunan karon nagasunod sa PBCM compound o gilabi na usab kang Brother Cherry Idgila sa dapit sa Taguluan Misamis Oriental o kang Brother Faustino o Tinoy Palapar nga na kapatalihog karon sa lingating maungon Bukidnon. Kumusta kaninyong tanan sa uban pang mga kaigsunan? Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrigo nga kauban kaninyo karon o kaniya pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan? Kinusab si Brother Romira Makamus katambayaw karon sa paghatod kaninyo sa maturan o magpaila pa karon ang uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalanong magkaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong ninihigyo na karon sa paghatod sa mga maturan nga kaninyo o ninihigyo na kauban pa natong sa pagkaministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos moyusan nga makauban ining tungura o matagadlaw kitang Domingo mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghob dinhi sa RPM DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City. Duha ka oras kita, alas 12 ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Live kita sa Facebook mga kaigsunan o makita usab kita sa Parasat Cable sa TV5 o ingon man masudlong usab ninyo ang mga programa sa PBC sa YouTube ang inyong pagabuhaton ni Kim ng RPM DXKO. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi inyo ng masudlong ang mga programa sa PBCM. Mabati usab nining sibihan ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon
matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan sa Radyo Bandera, Iligan City, 100.9 FM. Alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kapunon, matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan sa Arimin Dixpi, Pagadian City. Medyo oras kita alauna ngadto sa launa imidyang tagnas kapunon, matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan sa Arimin Dixdiar Dipulog. Alas 12 ngadto sa launang tagnas sa gaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan sa DXMM FM Calamba, Misamis Occidental. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan sa DYLE sa Cebu City. Alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagnas kautuhon matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City, Cebu. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan sa B Radio 105.5 Waikurat FM Balingasag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan Kaboses Radio FM, formerly Power Radios Villanueva, Misamis Oriental. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihining sibihan sa DXRE 100.9 FM Radyo Natin sa San Miguel, Manolo Portage, Bukidnon. Alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion matag adlawng Domingo. O mabati usab din sa hinihining sibihan sa Power Radio 97.7 FM sa Valencia City, Bukidnon. Alas 3:30 ngadto sa alas 4 ang tagnas kapunon matag adlawng Domingo. Yadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O ang among mga panimbaya sa mga kaigsunan nga nagasudong kanato via Facebook from Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias and family. Nila ni Brother Miguel Hermias, ni Brother Juanito Hermias Jr., ni Sister Julaila Hermias Harrison, ni Brother Alegriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister Reverlilita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nga nagasudong sila kanato nining karong panahon na via Facebook live streaming, mga kaigsonan. O ganyan man usab ang igsoon sa pagtuo nga na sa Saudi Arabia, ni Brother Churli Gabaya Cartagena, nagasudong usab siya, o di siya maka-live sa Facebook at to siya mo monitor sa ato ang programa sa YouTube. O sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasudong kanamo sa Parasat Cable TV5 sa Facebook, sa tanan nga nagasudong mga paminaw nga pagpatalingog. Karon sa pagdisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagtuon, mga mahal namong tigpaminaw, bahin sa mga kasuguan. Kay usay maalaan nga ang mga minister sa PBC nga nagsulti og kamatuoran tungod sa kasuguan dili na nahimong kamatuoran. Mo ato man ang napamatian kay ang atong mga kaigsuonan pod lugar sa ngalan sa ingon nga tao, igsuon diya sa sistema sa pagkatao pero dili igsuon sa pagtuo. Nga ang isulti lang gyud daw kanang tinuod naa sa Biblia kay ang amo algi lugar na anamen ni sa kapanawnan sa Espiritu Santo nabutang sa ilang kaisipan nga kami nagapasalaang kay lugar halos kadaghanan sa relihiyon ang Hesukristo man ang gihimong pasigaranan sa pagpamatuod yan na. Kung ang pagwali may tod kang Kristo, mao na basihanan nga mo'y tinuod, di na alang sa ilang katarungan nga ilang pang bugnoon ang uban pa kay Kristo may ilang giwali.
busa diyang dapita, magka-diferensya gyapon bisag nagwalay Kristo. Pero kung himuon pong pasikaranan nga ang kasuguan mo ay himuon nga tinuod, dili man lang ang nagbantay sa kasuguan sa adlaw nga igpapolay ang SDA kon Seventh-day Adventist Church. Pero kung atong ihatag nga kutob sa nagbantay niya may tinuod, mugawas karon nga sila tanan tinuod o kung kami wala na niya na adili tinuod. Unang dipinsaan na mo kay ang kada usagon nagpadayag banta sa kamaturan. Kami ba'y way kasuguan aduna pero amo lang ipahayag nga kada usa magpadayag gitag kamaturan. Kay kung may baluan ng kamaturan, ang kamaturan lamang mao ang mohatag kanato og kagawasan. Hain sa Biblia, Brad Romy, nga kung may baluan sa katao ang kamaturan lang yun ang maghatag og kagawasan. O dinhi kanari diri natong mabasa sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 8, bersikulo 32 nagaingon. Kamo mahibalo sa kamaturan, ug ang kamaturan maghatag kaninyo og kagawasan. Busa sa nakita natong payag sa nakasulat sa Biblia, mga mahal namong tigsunod dining maong programa, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ang kamatuoran di ay, kung atong mahibaluan, maghahatag yun og kagawasan. Pero sa Biblia, haing kining kamatuoran, Brad Rini, nga kining kamatuoran na kung mahibaluan, mao lang yun ang mahatag og kagawasan. Anya Reverend sumala din sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 17 ang gingon. Karon ang Ginoo mao ang espiritu ug diin gani ang espiritu sa Ginoo ana usab diha ang kagawasan. Busa, importante di ay nga mahibaluan nato ang kamaturan, kay ang kamaturan maghatag og kagawasan. Pero kung diin kini nga kagawasan nga atong mahibaluan, ang espiritu di ay sa Ginoo. Kay kung asa gani daw ng espiritu sa Ginoo, yata makaangkon og kagawasan. Katong gibasa Brad Ronnie ni Brad Romy sa Juan 8:32, ikaduhang hubad sa King James Version, ang ilhanan sa unang hubad sa King James, ang pinadeg tawgon og bugna, ug ang Santiago tawgon nga Jacobo. Giunsa na pagkasulti ang Juan 8:32 nga kung mahibaluan nato ang kamatuoran, mohatag ang kamatuoran og kagawasan. Dining hubad sa Biblia, Reverend, ang unang hubad sa King James Version, ang Juan 8:32 gingon kini, og kamo makaila sa kamatuoran, og ang kamatuoran mao'y magaluwas kaninyo. O di sa ato pa ang kamatuoran gyud di ay kung mahibaluan kay mohatag man og kagawasan, mao di ay nay magaluwas o kaluwasan di ay. Pero kung asa diya sa espiritu sa Ginoo, kung ato nang mahibaluan, kay diin gani ang espiritu sa Ginoo, kung asa ra na didto gyud ta makabaton og kagawasan. Pero kining sa ubang hubad, Brad Macarayo, kining ikaduhang Korinto 3:17, matang sa espiritu sa Ginoo ang gipasabot dinhi nga kung may baluan maghatag kanato og kagawasan o kaluwasan. Kanang gingon ni apostol nga si Pablo nga diin gani ang espiritu sa Ginoo anaa sab diha ang kagawasan o kaluwasan. Sa gibasa kaniya sa unang hubad sa King James bisan pa sa SD Bible. Gingon na diri nakasulat sa maulang gyapon nga sitas gibasa ni Brother Rini kaniya sa ikaduhang Korinto 3 bersikulo 17, matang kana nga Espiritu Santo na. Is pagpayag karon ang giingon dinhi nga Ginoo mao ang Espiritu Santo. Ug kun ang Espiritu sa Ginoo mao ang anaa sa tao, gawasno na siya busa. Kung unsa ang gipasabot ni apostol nga si Pablo kanang Espiritu sa Ginoo, kun hain ganing Espiritu sa Ginoo anaa usab di ang kagawasan o kaluwasan, Espiritu Santo ang gipasabot ni apostol nga si Pablo. Busa Espiritu Santo di ay ang mohatag kanatong kaluwasan o kagawasan kung mahibaluan nato, mga mahal nga
kaigsunan. Pero ingon ni ini, kung naata sa Espiritu Santo kay mao may mohatag og gagawasan, dili pod mahibaluan nga ang kamatuoran nga makaluwas nato ang Espiritu Santo kung walay magwali niya na nga gikasangkapan. Para mahibaluan nga mutudlo gyud nga diha sa Espiritu Santo ang kaluwasan. Sa Biblia ba, Brother Rene, gitudlo ba nga ang kaluwasan kay diha man sa Espiritu Santo kung mahibaluan nato na may gikasangkapan ba nga magwali para sa Espiritu Santo? Dona, Reverend, din sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12 ang ingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon, kundili kaninyo na nagalagad sila diya sa mga butang na karon, gikapaybalo na kaninyo, pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butangan nini ang mga manunda nangandoy sa pagsudong. Busado na di ay mga tao nga gikasangkapan para mahibalutas kamaturan. Mga tao nga mohatag og pagpaila sa kamaturan nga diin o anaalang diha ang Espiritu Santo, diha ang kagawasan nato o kaluwasan. May mga taong magwali sa balita sa Espiritu Santo. Sa makadaghan ninyong pagsunod, walay lain namo nga paghatag og sentro nga pagpamatod na kami na sa wali sa Espiritu Santo. Kay sigon sa gitulo sa Biblia, gibahin sa tulo ka dakong panahon. Og naami sa ikatulong panahon na nga pagpamatod, kaya ang unang panahon, mao man na ang kanghiyoba. Ug ang ikaduhang panahon, mao man na ang atong Ginoong Hesukristo. Por iso, nga kung ano nga ang wali na mo diya sa Espiritu Santo na, may mga taong magwali sa Espiritu Santo, wala magpasabot nga wala na pud may bantayay og sugo. Naagya po'y pagbantay na mong sugo. Pero kung sugo may hisgutan, Brad, o mga ministro sa PBCM, ang sugo ba sa adlaw nga igpapolay mo ba inyong ibantan? Wala minyana. Pero among explicar. Nga nami kasuguan. Hayan ang priba nga bisa na atas Espiritu Santo, Brad Ronnie, pero naagyod ang pagbantay natos kasuguan. Sumala sa gipangbasa gani nato nga kung may baluan nato ang Espiritu sa Ginoo sa 2 Corinto 3:17 sa SDA Bible kon Seventh Adventist Bible kasi Cebuano ug sa King James Version maura man ang pagkapahayag nga ang Espiritu sa Ginoo nga maghatag og kagawasan mao man tong angay mahibaluan sa Juan 8:32 nga kung mahibaluan nato ang kamaturan mo'y mohatag ka nato kagawasan nga gihubad nga maunay makaluwas nato o kaluwasan nato. Unya sa gihubad, Espiritu Santo mo na sa ang pulong sa Dios kanang 2 Corinto 3:17. Kung basahon na sa ubang hubad sa Biblia, nagpasabot ba nga adunay pagbantay pud natog sugo? Nagpasabot, Reverend, nga adun nagi pagbantay og kasuguan. Ang pagabasahon ko nga Biblia, kininasab ang Biblia ang gitawag ang buhing pulong, mga kaigsunan. Maragapon sa 2 Corinto Kapitulo 3, versikulo 17, ini ang nakapahayag. Ang Ginoo mao ang Espiritu nga nagahatag kanila og kinabuhi. Kay hain gani ang Espiritu, sa gibasa sa ang pulong sa Dios, Espiritu Santo gipasabot ani. Hain gani ang Espiritu ato usab ang kagawasan. Nadayon ang pagbayag sa pagsalig nga ang pagtuman sa kasuguan, tuman kitag kasuguan, unsa man? Ang pagtuman sa kasuguan makaluwas. Di dunay pagtuman sa kasuguan nga makaluwas. Ug ang pagtuman sa kasuguan nga makaluwas, mga mahal namong tigpaminaw, sukway sa gipahayag nila, ipapahulay, ato man kay kung naabitaw na mga mahal namong tigpaminaw, ngano ba pud taon nga dili mi mobantay ana niya amo lagi nang supakon nga naa man na. Busa niya ang bahina nga ang pagtuman sa kasuguan usa sa pagpailalom sa balaod sa panggobyerno. Ayon ang priba ni Ana Brad Macarayo nga ang pag-ilalom o pagbantay sa kasuan ang gitawag og
kininiang balaod sa gobyerno apil o maunang pagpailalom diya sa maong kasuguan. Sa Roma Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod sa versikulo 6, ingon nini ang atong mabasa mo ni pagtuman sa kasuguan. Ingon sa pagpayag, kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Kay walay laing pagbulutan gawa sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo kun dili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga naas kagahom nan buhata ang maayo og mabatunan mo ang pagdalay gikan kaniya. Kay siya sulugoon sa Dios mo na nga magpasakop ta mo na sugo sa Dios o kasuguan sa Dios. Gingon kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan apan ang dautan mao imong apan kun ang dautan mo imong ginabuhat angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada, siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mga mamumuhat og dautan. Busa kinahanglan magpasakop ka nga masinugtanon dili lamang aron sa paglikay sa kapungot sa Dios kundi usab tungod sa mataro nga kaisipan, tungod sa samang hinungdan kamo usab nagabayad og mga buhis. Kay ang mga punuan sa kagamhanan, mga sulugoon sa Dios o ginaatiman nila kining maong butang. Versikulo 7 naman. Sa versikulo 7, bayri silang tanan nga angay nga bayran ang mga buhis ngadto sa mga maniningil sa buhis ang alkabala ngadto sa maniningil ug alkabala ang pagtahod ngadto kaniya nga talahuron ang pasidungog ngadto kaniya ang takos pasidunggan. Busa ang kasuguan diay naa sa Espiritu Santo kun hain gani ang Espiritu Santo kay mao naman ang gipasabot naa diha ang kagawasan o kaluwasan, naa po diha ang pagtuman sa kasuguan. Kung asang kasuguan mao kadtong pagtuman sa sugo sa Dios nga magpailalom ta nga masinugtanon sa balaod sa yuta ingon nga ang kagamhanan tinukod kana sa Dios. Okay, mailhan ni nga dili ni kagamhanan sa langit kay ipagbayad gud kag buhis. Isa to pa sa gobyerno malang na. Kay wala may ingon nga nagbayad buhis tuas langit pa ingon. Naara man gina diri sa yuta. Busa mo nang pagpasakop unya kining gisgutan diri nga ang musukol sa tinukod sa Dios mayagom sa hukom sa silot kay obligasyon di nga magpasakop ta sa gobyerno kinsay na munuan. Unya giingon kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabat ugmay kun dili sa dautan. Busa dili ta malisang kung nagbuhat og mayo na ay balaod sa gobyerno nga ang gatong mga gitawag og PWDs, no? Nga persons with use drugs. Nga ipasurinder diya sa matag barangay gitahasan ang mga barangay captain nga malimpyo lamang ang mga drug addicts, no? Persons with use drug. Pinaagi sa gitawag og CBRP, Community Based Rehabilitation Program, nga kung mo graduate ka niya na mga 1 month, adunay imong certificate nga madawat nga graduate ka niya na. Pero it doesn't mean nga ang gatong ni graduate niya na dili sundan gyapon kay pagpaniguro sila nga kung sila mangningkamot nga mag-ayo na sila o magtapat na sila nga maundang ni ganyan ng mga druga-druga mo na siya ang ilhanan nga narilisan ka niya na pero pag madakpan ka kuyo ni gid hinoon. Og katong gilain ang tininiang gitawag og mga gitawag og user og poser. Katong poser nagkinahanglan tuog sa gitawag og bahay silangan kanang ibutang gid sila diya ilain pudto kay poser man sila. Until such time nga mo graduate pud sila pero kinahanglan nga sundan gyapon sila kay basig mobalik sila kay mga pahamangno nila daan.
mo nang programa ron sa gobyerno busa kining bulaton ni Presidente Duterte takdo sa nakasulat sa Biblia. Muna nga ang mga kapitan diha niya na gitahasan nga kinanglan ang matag barangay nga naitahas nga gitawag og drug free, nga ang drug free nga suhituhon ang maong constituent sa maong barangay ang mga lumulupyo diha nga wala na gyoy ingnunta nga mga o siya tawagan na nga nagbalik sa pagkadroga. Pag di na makita na, mao nang gitawag na ang barangay og drug free. Yan mo nga na buhat sa gobyerno. Busa ang matag-o sa kareliyon, may tulubagon nini nga ipailalom yun. Kung naa may ato makabataan diya niya na, nga mo-undergo gid sila og RC, rehabilitation, nga gitawag og program sa kininiyang para sa mga nagduga. Kanang gitawag og CBRP, Community Based Rehabilitation Program. Pag ang barangay drug free, ipasusi na sa gobyerno nga ipamintin na. Kay pag dili mamintin katong drug free niya nalusutan, giingon pa sa maong seminar diya sa PDEA nga ang maong barangay imbis drug free na-revoke na hinoon ang pagka-drug free, balik hinoon sa uno. Unya nga atong presidente maningil sa kiniyang mga kapitanis nga anong naunsa na pero kinahanglan mo rason puta nga dili man nato ang ilang tiil hikot pud sa atong tiil aron og mulaka ngadto sa pagpangita sa druga mapugnan nato kay naa mas ato nga di ta mo himo niya nahikot man yang tiil og magtuman siya ikaw dili man magginuyura mo nawa man na imo supak sa iyang dapit kay nadikit man ang iyang tiil sa imong tiil. Pero obligasyon gyud ang purpose sa presidente o sa gobyerno nga dili magpabayan-bayan. Nya, waday sugo man na. Unya, kanang mga droga, gitawag na sa Biblia og makapadaot na. Sa kanta pa ni Willie Garte, gitawag nagbawal na gamot. Na sa Biblia ba, Brad Ronnie, doon na ba'y gisgutan sa Biblia nga makahilo nga tingalig adunay tanom nga makahilo wa may lain kay makapadaot na sumala sa atong mahibaluan na ba sa Biblia. Yeah, libre naa sa Biblia kana og pagabasahon nako ang nakasulat sa Deuteronomio kapitulo akong pagabasahon dinhi sa kapitulo 22 29 nga kapitulo akong pagabasahon og sa bersikulo 18 niya. Ingon ini ang nakapahayag sa balaang kasulatan mga kaigsunan inyong paminawan. Tingali unya sa paniwala ninyo adunay lalaki kun babay kun panimalay kun banay kinsang kasing-kasing mutalikod gikan kang Hiyuba nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios niadtong mga nasod. Tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo og ahinho. Yung ipasabot nga gamot nga makahilo mo maning mga bawal nga mga kining mga bawal nga mga kuan ba, mga sagbot sama ko anong mga marijuana. Apil naman na gid gitawag man mga gitawag og mga gamot nga makahilo og ahinho. Makadaot man. Matang gani nga giingon mo kog ikahilo o makahilo kay asa man di ka paingon kung hilo ang hisgutan nga makamatay man na. Ang epekto niya na tungod do makadaot ug makamatay gina sa tao. Busa ang Dios nagprograma nga naghatag siya og gitawag og maayong panglawas. Hain sumala sa Biblia Brad Rini nga naghatag ang pahamangno ang Biblia nga ang tao kinahanglan gyud ipagmaayo sa iyang panglawas sugo na nga ang health nato ipapaatiman yun. Matod pa ni Juan Flavier sa una sa iyang motto sa dihang
usa siya ka senador, bawal magkasakit. Di, kung bawal magkasakit, nagprograma ang gobyerno, may tuod sa bisan unsa, nga kinanglan yun, atimanon ang atong lawas niya na. Na, hain ang programa sa gipakita sa Biblia, kay ang nagtuga sa Biblia, Dios man, busa ang mga tambag, angay ginatong tumanon. Ani Reverend, sumala din sa ikatulong Juan, Kapitulo 1, versikulo 2 ang gingon. Hinigma, gipang hinaot ko nga magamaswagon unta ikaw sa tanang butang o nga magamayo ka sa panglawas, maingon sa nasayran ko nga maswagon ang imong kalag. Oh. Di nakita na to nga mga hinigugma. Gipang hinaot ko nga unta magamaoswagon ang imong kalag. Patod pa og magamaayo ka sa panglawas. Di sugo nga ipag-ayo kita sa atong panglawas. Nakana di ay makahilo, makaayo din sa panglawas. Mao na mga malamong tigpaminaw. Kay kanang buhat-buhat ka o magtumar-tumar kanya ng makahilo, mo man ay giingon nga kibali ang imong kaugalingon, gipatay nimo ang imong kaugalingon nga lawas. Ya, bawal man ang pagpatay. Dili kay ngadto sa isig katao lang ang pagbawalan na, kundi ang imong kaugalingon kay imong gipatay ang pulo the word nga patay na ay kinabuhi, pero wad-on nimo ang kinabuhi. Pagpatay na niya sa Biblia, bawal ang pagpatay. Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3, ingon, dili ka magpatay. O, di sa to pa. Kanang mga bahina, atong timan-an nga, kay nag-ingon man nga, magmaayo ka sa panglawas. Ang Diyos ba, Brad Makarayo, sumala sa Biblia, ipadala ba yun ang maayong panglawas o siya bigay nagsugilon niya na? Oh, dili atong basahon dinhi sa nakasulat sa Jeremias Kapitulo 33, versikulo 6 ang atong pagabasahon. Yan sa pagpayag. Ania karon dadon ko kini. Dadon ko niini ang maayong panglawas ug ayuhon ko sila ug igapahayag ko kanila ang kadagaya sa pakigdait ug sa kamatuoran. Busa matinaw nga nag-ingon ang Biblia niya karon dadon ko nini ang maayong panglawas, busa gitudlo ang maayong panglawas, di ba sugo na nga imong ipahayag nga ay ipag-ayo ang tao sa panglawas, kay ang kagustuhan sa Dios sumala sa dugang payag sa Jeremias 29:11 nag-ingon, kay ako nahibalo sa mga hunahuna nga gihunahuna ko alang kaninyo, nagaingon si Yuba, mga hunahuna sa pakigdait ug dili sa kadaotan, sa paghatag kaniyo og paglaom sa inyong kaugmaon. Naghatag di ang Dios og paglaom alang sa kaugmaon. Nakaron, pag mag-ingon ta nga dadon ko ang maayong panglawas, kung mag-ingon ta niya na nga sugilan nato ang Dios, dadon ra ba ang maayong panglawas, busa di na maka ayo ng imong gibuhat. Pagbasa diyon, kinsa may nagbalod na Dios, asa mabasa sa Biblia? Kinsa may nagtuga sa Biblia? Ang Dios. Busa Dios ang atong pauman niya na. Hay ng prueba, Brad Romy, nga ang nagtuga sa Biblia, ang Dios. Busa kining Biblia, gamiton sa pagpanudlo, sumala sa angay may baluan, sa katawhan, nga ang mga balaod sa Dios mo'y atong ginatudlo, sumala sa nakasulat sa Biblia. Dinhi Reverend atong mabasa sa ikaduhang Timoteo sa iyang Kapitulo 3, versikulo 17. Gikan sa 16. O gikan sa 16. Nagayon dinhi. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios o may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pamadlong, alang sa pagpanulit, o alang sa matuto sa pagkamataron. 17. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong bulaton. O di ang tibok kasulatan gituga sa Dios
ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagtulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong bulaton. O di na. Di gitugas sa Dios ang kasulatan kay ang tuyo nini kung naay imong pagtuo nga di mao aron badlungon ka sa mapig-uton para mamaayo ang imong pagtuo. Hain sumala sa Biblia, Brother Rene, nga pagbadlong gamiton ang kasulatan para mamaayo ang ilang pagtuo. Anyal din sa Tito Kapitulo 1, versikulo 13 ang gingon, tinuod gining pagpamatura, busa abadlungon sila sa may pig-iton gayud aron magamayo sila diha sa pagtuo. Oh, badlungon sila sa mapig-uton gid aron magamaayo sila sa pagtuo. Ang ilang pagtuo kanang mga duga husto na, unya di man na mo'y husto. Ang ilang pong pagtuo sa pagtulunan husto na, unya di mo'y husto. Busa gani giingnan tag dili husto kay wa ta magbantay sa adlaw ipapulay, pero atong gihatagag reason out nga naipagbantay nato sa sugo ato sa gimontar ning kasuguan nga gidevelop ni master nga gipapatuman nga gitudlo diri namo, pero nakabase sa nakasulat sa Biblia. Sama sa pagtuman sa gobyerno nga dili kadlukan ang mga naa sa punuan sa gobyerno nga dili daw kawang ang pagdaladalag espada. Pero sa The New Living Bible naman The New Living Bible, brother, nga ang gisgutan diya nga mailani mo nga dili na sa balaod sa Dios nga gobyerno dito sa langit, kundi gobyerno sa yuta na nga ipapailalom ta og ipagpasakop. Naghisgot ka na og naay mga kapulisan niya na unsay priba, brother, sumala sa Biblia. Okay, basahon ako rin ang The Living Bible sa Romans chapter 13 verse 1 up to 5. Gingon din obey the government, for God is the one who has put it there. There is no government anywhere that God has no place in power. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow. For the foolish man, so mga pulis, isgutan na din for the foolish man does not frighten people who are doing right, but those doing evil will always fear him. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. The foolish man is sent by God to help you. But if you are doing something wrong, of course, you should be afraid. For he, ang policeman, will have you punished. He is, ang policeman, is sent by God for that very purpose. Oh. So, diyan lang rin no? Matinaw na ito, ang kining. The policeman does not frighten to those who are doing good, right. Alright. But if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. Makakaplag kag kaayuhan kung imong tumanon kay the policeman is sent by God for that very purpose. Ipadala di ay sila sa Dios nga dunay katuan sama sa tukhang. Gihangyo, tok hangyo nga ang mga kabataan diya sa panimalay di nahatungdan kay aron sa nadugay nga ipag-undergo sila sa CBRP Community Based Rehabilitation Program sa atong gobyerno kang Presidente Duterte. Siya may punuan karon sa pangagamhanan. Busa di man daotan ang iyang gibuhat. Naadaw pagka magisgot tag pulis, alangan man ang pulis na kutsilyo katong espada sa Biblia sa ubang ubad sword, pero sa ubang ubad sa Biblia gitawag na og di na sword kay paghisgot tag pulis tapoy ilang bayoneta na pusil na tanawa og mosupak ta di madisgrasya diya na tungod kay nagsupak man sila sa balaod mabitaw nga dili ta angay mahadlok kanila kung naata sa pagbuhat og matarong, pero kung nagbuhat tag daotan mahadlok kanila oy busa ang mga ministro sa PBCM, ang mga membro sa PBCM nga nagtuman wa gikadlok, pero katong mga PBCM nga mga batan-on nga nakigugoy-hugoy o nabuang na kamo
o dili mo mutuman yan na walay kadagkuan o si Master nagsugo nga mo nay atong buhaton sumala sa Biblia. Kay ngano, tanang pamaagi makadaot nga na sa atong panglawas. Na ayon pa sa Biblia ang makapadaot sa panglawas unya kung magbuhat niya na ang tao gitawag og dautan siya brad makarayo hain pa. Kini pa ang nakasulat sa Proverbio 16 bersikulo 27, ang tao nga walay kapuslanan nagalalang og daotang buhat ug diha sa iyang mga ngabil adunay makasunog nga kalayo. O kini pa ang makita diha sa giingon nga dili makaayo sa lawas nya giingon nga nagbuhat hinuon naglalang sa daotang buhat diha sa iyang mga ngabil adunay kalayo nga magkasunog. O makita man nato na unsa may sa baba pasensya na niadtong mga makita ang kalayo ug aso diha sa baba unsa man mao man ang mga sigarilyo. Oh. Na di ba gikan na sa tanom na sumala sa doktor kung sigihan mo na gamit makakanser man na. Busa gani na ay mga sigarilyo ron tungod kay dako magbuhis dili totally nga giwala pero giaware ang mga tao niya na gipangbutangan og drawing nga may gikanser gikanser ang dila, nihubag ang liog, uban pa nga mga nasa mga tiil o sa mga kamot ba lugar nga ang epekto di ay nadugay nga dili lugar magparehas gipangkanggreen, gikanggreen na. Unya gibutangan og warning bagi delivery no matagpakiti sa sigarilyo, government warning. Wapa niya gunitik ang sigarilyo para ibutang siyang baba sa label pang daan. Warning na, government warning. Smoking is dangerous to your health. Cigarette smoking Cigarette smoking. is dangerous to your health. Government warning. Sa Dios ba nagikan? Dili. Kay ang Dios, dadon ko ang maayong panglawas o siya mingon, dadon ko nga madaot ang inyong lawas. Mo na itiman-an. Busa ka ng warning sa gobyerno, gikan na sa Dios kay ang giingon dito sa Biblia nga ang anaa sa kagamhanan bisan pang atong mga kapulisan mga pinadala man sa Dios unya ang kagamhanan tinukod man sa Dios mao bitaw na nga gituga sa Dios ang balang kasulatan gamiton sa pagpanulid pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit sa ato pa mao nang giingon nga pagdala na sa Dios sa maayong panglawas sa tao dito sa 38:3 sa nakasulat sa Jeremias o sa 29:11 sa Jeremias nga ang hunahuna sa Dios alang sa maayong kaugmaon sa mga tao tanawa gani ang mga na hinaikan na sa paggamit sa droga ang uban mandakop naglangaw isunod sa bulsa ang uban magsipa-sipa naglata magbutbut na sa daplin sa dalan tungod kay nasubraan na sa paggamit sa droga mao nang giingon nga ang Biblia nagtudlo gyud nga ang gusto sa Dios ang giingon gid ipabuhat ang maayo gyud ang atong lawas. Okay, tanawa. Maayo di ang lawas nga nadaot na iyang panghuna-una. Ang tinabunan sa purol, nakita na ang gitaguas purol. Nagkumbitay na. Mao bitaw nga ang katungkuan sa programa sa gobyerno i-rehab ang kuan katong ana nga sistema. Para katong mga wala pa mahinay kay. Namo na ang katuyuan mga manlamong tigpaminid. Sa Dios na nga pamaagi na gingon ni Duterte pagkakontraho na mga manlamong tigpaminaw, amo na gingon nga wala ka sa Dios diyan ang pamaagiha. Muna nga naa sa pagpatuman mi niya na nga bawal lugar namo nakaron. Bisan sa mga kasuguan sa pakita sumala sa Biblia nganong mailhan nato na nga dili na sa anang gibasa ganina nga policeman balaod na sa gobyerno naa na makita na baday pulis sa langit. No, una-una arguna. Asa man ang pulis sa panahon kang Kristo kadtong si Kristo dinipas ka libutan. Dinhipas siya ni atong iyang pagministeryo. Asa man ang pulis as langit wala niya diri sa yuta. Mabitaw nga di sila gusto sa pagtubag ni Kristo sa pari or saserdote. Gisagpa si Kristo sa pulis na dito nagsilagpaay sila ni Kristo o pulis dito sa langit. Bisan pa ganito ang pagbayad ni Kristo nga gisugo na Pedro pagbayad buhis gisugo man wa man nga adtos lanaw adtos langit pag-itsag pasol kunya ang isda nga makuha nimo bingatang baba makuha mo makaplaga mo sa istatiro kuhaan ni
ibayad kini ngadto maningil sa bus tali kanako og kanimo. Wala dito sa langit ipagpanagak ni aragya ko diri sa yuta. Para makita nato na ato ng basahon Brad Makarayo, di ba? Oo. Na ato sa nganon samtang imong Giplastar. giplastar Oo. Brad Makarayo. Ato sa basahon Brad Ronnie, haining pulis nga nagsagpa kang Kristo nga din higit sa kalibutan nag-abot sila wala dito sa langit mo sa nagsagpaan ang atong Ginoong Kristo. Okay, basahon ako. Dinhi sa nakasulat sa Nga si Biblia. Kristo gisagpa sa pulis. Niya sa Juan Kapitulo 18, akong pagkabasahon, Reverend, sa nakasulat din sa diyang gihusisa si Kristo sa labahong sacerdote niya may pulis nga misagpa kaniya sa pagtubag ni Kristo dito sa sacerdote. Juan 18, mga kapitulo, versikulo 19, ngadto sa 23 sa akong pagkabasahon. Og si Jesus gipangutana sa labahong sacerdote mahitungod sa iyang mga tinunan, og sa iyang gipanudlo, si Jesus mitubag kaniya, nagsulti ako nga walay lipod-lipod ngadto sa kalibutan, sa kanunay nagpanudlo ako sa sulod sa mga sinagoga o sa templo, diin adto magtiguman ang tanang mga Hudiyo, wala ako'y gikasulti sa tago. Muni ang explicar ni Kristo sa diyang gipangutana sa labahong sacerdote. Gingon daw din nganong mangutana pa man ikaw kanako? Hindi ba paano si Kristo ito sa labahong sacerdote? Pangutan-a lang ang mga nagpakadungog kanako kung unsa ang akong gisulti kanila. Sila nahibalo kung unsay akong gisulti. Og sa pag-ingon niya ni Kristo, usa sa mga pulis nga nagtindog sa dool, misagpa kang Hesus og mingon kaniya. Ang katong pulis lugar ha, mao ba kanay tinubagan mo sa labang sacerdote? O kanang sacerdote sa Bibliang Katoliko kung basahon na di pare na. O na asa man to sila nagabot Brad Ronnie para sa paon si Kristo dito sa langit. Dili o dinisyoda. Ilhan nga katong sa Roma 3:c Uno, ngadto sa size, nga dunay mga policeman gina nga sa The Living Bible, makita nga. na to nga dinhi gina sa yuta na. Kay dugang pangpahayag niya na pag magisgot nga gobyerno sa yuta, mailhan na to. Kay dugang payag sa gipahayag ni Apostol Pedro atong pagabasahon mga malamong tigpaminaw diri sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 13 o 14 nag-ingon dinhi ato mabasa tungod sa Ginoo kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa tanang tawhanong pagbulutan sa emperador ingon nga mo'y labaw sa tanan o sa mga gobernador nga iyang pinadala ron sa pagsilot niya atong nagabuhat og daotan og sa pagdaig ni atong magabuhat og maayo. O nakita nato nga tungod sa Ginoo kinahanglan magpasakop ta nga masinugtanon sa tanang tawhanong pagbulutan sa emperador o sa gobernador na asam ning gobernador. Di ba niya sa kalibutan was langit? Muna mga malamong tigpaminaw di nakita nato nga kini nga katuyuan nini balaod sa gobyerno ang gisgutan. Di pag balaod sa gobyerno magbayad og bis obligado ta gawas og free taxes para sa relihiyon kung ipadapat na nga ang gitagaan man og right sa gobyerno pod nga mahimong free taxes pero nay priba nga ihatag sa gobyerno pod nga ikaw ana ma-exemption ka pero di ka ma-exemption ka ni pag maningil ka ni sa buhis kwentahan ka na matod pas Biblia bayad sa buhis kasi Kristo lagi nagsubo niya na sa panahon mo tong gisulti ni Brad Makarayo usa sa mga ministro hain kadtong imong gisulti nga pribahan nato sa Biblia nga dili ito sulti-sulti Brad Makarayo. Tungod kay dito magud sa Roma 13 kay ganiya 1 hangtod city kanang size of city mandatory gyud nga pagbayad og buhis. Muna gumikan kay ang atong Ginoong Kristo ang pagpangalagad sa mga apostolis na agyod sa pagpangalagad sa Dios. Makita ba nato nga nagmasinugtanon gyud kasi Pablo ba nagsulat ng Roma ang mga apostolis po masinugtanon po sila nga nagpailalom ana kay sila may nag-explikar o nagikan po na ni Kristo. Si Kristo mismo mao'y nagpasunod sa iyang mga apostolis. Tanawa gani sa diha nga gipangutanas maniningil sa buhi si Pedro tinun-an ni Kristo kung say giingon. Na sa Mateo kapitulo
17 ang atong pagbabasahon, versikulo 24 ilapos nato sa versikulo 27. Ug sa pag-abot nila sa Capernaum, ang mga maniningil sa tunga sa estatero nga buhis sa templo miduol kang Pedro miingon, wala ba magbayad og buhis ang inyong magtutudlo? Si Apostol Pedro gipangutanas maniningil sa buhis. Ang pangutana nag-ingon, wala ba magbayad ang inyong magtutudlo sa buhis? Ang tubag ni Apostol Pedro sa bersikulo 25, siya mitubag si Pedro, oo, nagbayad. O sa pag-iuli ni Pedro sa balay, giunhan siya ni Jesus pagsulti nga nag-ingon. Unsa may imong paghuna-huna, Simon? Si Pedro mo ay gipasabot ani. Ang mga hari dinhi sa yuta kang kinsa man sila maningil og buhis og bayranan sa ilabang mga anak o sa uban ba? O sa pagtubag ni Pedro sa uban, si Jesus miingon kaniya, nan, wala day untay bayranan ang mga anak. Ingon des Kristo, apan aron dili kita makababag kanila ni adtong mga maniningil sa buhis. Umadto ka sa lanaw, muna kung giingon nga wala moingos Kristo, umadto ka sa langit, Pedro. O giingon, idito sa patos lanaw, pag-itsag pasol og bitara ang unang giingon og bitara ang unang isda nga mapaslan ug bingata ang baba. Ug sa sulod niini, niadtong baba sa isda lugar, makaplagan mo ang usa ka estatero. Kuhaa kini og ibayad mo kanila alang kanako og kanimo. Sa ato pa niingon si Kristo nga sa pag-ingon niya nga uyon ba gipangutanas Pedro uyon magpagbayad sa buhis, ingon siya nagbayad man ang ako magtutudlo. Uto sa niingon Kristo kang kinsa man maningil ang maningil sa buhis sa uban ba o sa ilabang mga anak. Moto pagtubag ni Pedro siya para di ta kababag nila, panagat pag-itsag pasulitos lanaw. O niya, ang unang isda, bingatang baba. Dili po literal nga, bingato ni Pedro, baba sa isda niya, makaplaga na dahil usak estatero. Kanang usak estatero, sa versikulo 27, doon ay usak estatero, kanang ingon estatero diya, mo footnote na sa ubos, giingon dayon estatero, salapi nga mo bilig, 1.28 pesos. Mauna siya ang salapi nga kuha lugar kanang halin ni Pedro sa iyang pagpanagat, ibayad na gatos maniningil sa buhis para makabayad si Kristo sa buhis o si Apostol Pedro ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, kung walay buhis, mga mahal nga tigpaminaw, kanang mga empleyado sa gobyerno, ang sweldo ana, mga bonus ana, gikuha na sa buhis. O, di. Way, mga empleyo sa gobyerno kay wa may ikabayad o ikatag ang gobyerno. Nga na, sa ilang pagka-empleyado. Muna nga, kanang buhis, balik ra gyapon na kanang mga dagko nga mga kadalanan ron nato, mga infrastructure, no? Kanang gibuhat sa atong presidente nga upat kabi, build. Programa nga pa-improve sa atong nasod. Gibuhat na sa atong presidente. Naasa man to kwarta. Mangutkot pag Bulawan dito sa ahana nga Bulawan. Di pinagi sa pagbayad og buhis niya na. Makita po na to ang gitudlo ni Kristo nga siya gid ang nagpasunod sa mga tinunan nga ipagbayad gid og buhis o ni asa gikuha pagbayad sa buhis di pagpaningkamot ang iyang mga tinunan para makabayad lagi buhis. Okay, sa una ganing panahon nga ang nagbutang sa kwarta nga naa ang iyang dagway si Cesar. Busa wag gyud mingos Kristo nga para sa gobyerno nga namo nuan si Cesar ay bayri ay ihatag ang buhis dito kang Cesar. Diri ra po puro sa ako kay na may amoton pod nga gikinahanglan diya sa katawan sa Dios para sa Dios pod. Wa siya nga ang sa Dios puro sa Dios. Ang iya sa gobyerno wa na. O di nirebelde ka na niya na. Hayan ang preba bradone nga si Kristo nagpapatuman og buhis sa iyang panahon tungod kay ang namunuan niya adto mao si Haring Cesar. Yeah, kung basahon Reverend ang gingon kini sa ang pagbayad og buhis kang Cesar, mao ni siya sa panahon ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga doon na gid sila pagbayad o nagpilalom gyud nga sila masinugtanon din sa punuan sa gobyerno ngayon tanon nga gobyerno. Sa 22 nga kapitulo sa Mateo, bersikulo 15 ngadto sa 22 ang akong pagbabasahon mga kaigsunan. Og milakaw ang mga Pariseo og nagsabot sila kung unsaon nila sa pagbitik kang Hesus pinagi sa iyang isulti. Og ilang gipagtuan siya, si Hesus o ilang mga tinunan, kinuyugan sa mga Herodianhon sa pag-ingon kaniya ngadto kang Kristo, magtutudlo. Nasayod kami nga ikaw maminatud-on o nga ikaw sa minatuod nagatudlo sa dalan sa Dios.
O mawala ka magsapayan sa tao, sanglit wala ka man magtanaw sa panagway sa mga tao. Busa, tugani kami unsay imong panghuna-huna niini. Matod pa niadtong magnegosisya sa atong Ginoong Kristo. O yun ba sa balaod ang pagbayad og buhis kang Cesar o dili ba? Muli lang pangutana nga sa atong Ginoong Kristo. Apan si Jesus sa nailamiya ang ilang pagkamadinauton, ningon kanila, mga maot, nganong inyo man akong sulayan? Pakita ay akong kwarta nga igbubuhis. Muna gipangita ni Kristo. O ilang gidala kaniya nga kung Kristo ang kwarta nga usa ka dinaryo. O si Jesus ningon kanila, kang kinsa man kining dagway o kining nahisulat dito lugar sa kwarta nga gidala sa mga nagusisa kang Kristo. Sila mitubag nga nagingon, kang Cesar. O siya, si Kristo ningon kanila, naan, bayre ninyo si Cesar sa mga butang nga iya ni Cesar o ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. O sa ilang pagkadungog nini, nahitingala sila o ilang gibiyaan siya o nanglakaw sila. Oh, di nakita nato nga ihatag ang para kang Cesar. O ang iya po sa Dios, ihatag po ang katong para sa Dios. Muna nga ipahatag gid ngadto sa naa na munuan. Bisag wa gid gamitan Kristo muna gid ang ihatag ang butang nga iya sa Dios, ihatag ang butang nga iya ni Cesar. Gihatag pero muna giingon wa gani gamitan Kristo ning sa Hagyo 2:8 ang salapi ako man ug ang bulawan ako usab nagaingon si Jehova sa mga panon. O ang salapi iya sa Dios, matod pa sa nakasulat bisan pang bulawan iya sa Dios sa nabasa. Pero matod pa ni Kristo ay hatag ni Cesar ang mga butang nga iya ni Cesar ug ang mga butang nga iya sa Dios. So, mahatagan nagbahin ang sa iya sa gobyerno kay magpasakop pa na masinugtanon sa gobyerno apil naman diha ang pagbayad ng buhis. O di mo na mga mahal na mong tigpaminaw ba magtuman yan na nay kasuguan mi. Oh, among iplastar lang. Kana na balang adlaw ipapahulay mo idili na mo nahikutaron og kana. Nagpana lagi hinungdan. Nakaron niya pata. Bisan sa pagbisti sa mga membro magtuman lang ang ubang mga membro, mga mahal nga kaigsuonan, mga tigpaminaw, pero gibawal bisan pa sa pagtuo, gikinahanglan ng pagtuo, dili kay ang pagtuo mao'y mudag kaluwasan lang nato kay sa Santiago 2:26. Kay maigon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu, mao man sa patay ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Kinahanglan di ang atong pagtuo dili lamang diaras pagtuo taman, buhatan og pagtuman kay aron dili mapatay ang atong pagtuo kay walay buhat. Pati pa sa mga pagpamiste, mga malamong tigpaminaw sa mga kababayenan, adunay pagpugong niya na nga kinanglan ipag-ayo kita sa atong pagpamiste. Kay ba dili ta magbuhat niya atong pagpamiste nga naiban bitaw nga pag sakay na sa sakyanan kay tikangonon man dayon og panapo. Kay gano, ang iyang bistigon gimubo man niya na paluma-luma og mubo na di unta to siya maproblemahan og taas pa to. Na kana sa Biblia kung ipamubo nimo nagbuhat ka og talan-awon nga makapahagit sa mga tao diya na dayon kung musantop na sa unahuna nga dautan niyang panglantaw niya na makahimo na sa pagpanglugos o pag-rape niya na diya kanimo. Nga naman, imo mangyatagan ang mga tao sa buling o makapapuling sa ilang mata nga nalimot na og unsaon kanahinon nila. Kay matod pa sa Biblia, gingon sa unang Juan, 2:15 hangtod sa 17 nagingon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Niyang mga butang diya sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, nagugma lang sa man, wala diha kaniya. Ay ang tanan nga nasa kalibutan, unsa daw? Ang pangibog sa unon, o ang pagpangibog sa mga mata, o ang pagpagarbo sa kinabuhi diligikan sa amahan, kundi sa kalibutan. O ang kalibutan mahanaw, o ang pangibog nini, apan siya nga nagatuman sa kabuoton sa Dios, magapabilin hangtod sa kanturan. Naigisgutan diri nga pangibog sa kinabuhi, nang gusto kag mo lambo ba, pagpagarbo sa kinabuhi. Unod nun na nga pangibog sa kalibutan o ang pagpangibog sa mga mata nganong naibog ng imong mata
Kay nakakita kag dili mao, namubo na iyang sinina, nalain na imong nauna. Busa sa pamisti giistrikto sa Dios o adunay pagpugong niya na. Hay ng priba Brad Rome sumala sa Biblia. Iya ka na atong mabasa sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9 ug atong basahon nga Biblia kining ang pulong sa Dios nagaingon dinhi. Mahitungod sa mga babae. Buot ko nga magmaligdong sila. Magsulod sila og bisti nga dili laway. Tan-awon. Dili sobra sa ilang pangarte, sa ilang buhok o paggamit sa mga alahas nga bulawan o pirlas o sa pagsulob sa mahalon nga mga bisti. Mao kana Reverend. So, di nakita nato mahalon lagi nga biste. Pero ang mga mata sa tao na daot kay wa man mahusto. Kay ang sa tabas gitason. din, kay ang tabas sa ilang gisulob nga mahalon nga bisti dili man mao ang gusto sa Dios. Oo. Nakita mo na, nag-ingon sa gibasa ni Brad Rome sa 2:9 sa ang pulong sa Dios may tungod sa mga babae sa unang Timoteo 2:9. Buot ko nga magmaligdong sila. Unsa man, magsulob sila og bisti nga dili laway tan-awon. Nakita mo na, laway daw tan-awon. Magsulob ka nga dili laway. Na unsaon man na nimo? Ha? Na kay matod pas panultihon nga naay gitawag lagi kuno nga diri sa kuan ay nay mga sinina sa sayal sa babay nga gitabas lugar diha sa kuan kini ang atubang unya dito sa likod mga mubo pa da niya gitabasan pa na muna diha nga malain gyud ang hunahuna sa mga tao labi na nga nakadruga nakatripping na di mo na nga madaot kita ana madugay muna nga gibawal na sa mga membro sa PBCM. Pero kung doon na may naglapas, wala nagpasabot nga na entero nahurot na ang PBCM pagkabuang o na may nangabuang pod nga mga kababayan. Hain pa ang ipakita nga bisan sa mga kalalakinan nga gibawal dili kung mutas atong buhok dili intensyon nimo nga murag kag naapiki lang sa pagpaalot kinahanglan gyud ipagpaalot ang mga babae sa PBCM gidid-an pagpaputol sa buhok ipataas gyud ang buhok kay kana gisunod kana sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo kay nag-ingon ang Biblia no sa Juan kapitulo 14 basahon ko sa bersikulo 25 ngadto sa 26 ingon ni Kristo sa pahayag ingon nini kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang ana pa ako ban kaninyo 26 apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapalasaman siya maong magatudo kaninyo sa natang butang og magapainomdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Duna di ay ipainomdom nga gisulti na ni Kristo pero pag abot sa Espiritu Santo nga panahon, iyatong ipahinomdom ang gisulti ni Kristo. Na si Kristo ra ba kung magsugo ipaagi sa iyang mga apostol pero gikan na niya. Hain nga bawal ang pagpatas sa mga laki sa buhok og ang pagpaputol sa mga babae sa buhok kay ang para sa lalaki pagpaalot dili pagpatag-a sa buhok. Para sa mga babae dili ang lalaki may mupataas sa buhok, ang babae ang lalaki mo ray magpaalot. Hayan ang priba sumala sa Biblia brethren Niya din Reverend, sumala din ni sa unang Korinto, kapitulo 11, versikulo 14, ngadto sa 16 ang gingon. Dili ba ang kiniya man ang nagatudlo kaninyo nga makauulaw sa lalaki ang pagpataga sa iyang buhok? Mapos kita kadot. Makaulaw daw sa usa ka lalaki ang pagpataas sa iyang buhok. Diha naman sa mga babae. Apan nga kung ang babae adunay tagas nga mga buhok, kini mo'y usa niya kagarbo.
kay ang iyang buhok gihatag kaniya ingon nga igpapandong. Boss na punta. Pero ang babae ko no, kung naay taag-as og buhok, mao daw nay usa ka garbo sa pagbulutan sa Dios kay kanang iyang buhok gihatag kaniya nga ingon nga igpapandong. Dayon, Apan kung aduna may makiglalis bahay dinhi, sa ato pamusukwahi sa prinsipyo. Paibalwa siya nga ako o ang mga iglesia nga iya sa Dios wala magayla sa batasan nga lain ini. No, mo na mga mahal nga kaigsonan. No. Wa daw kaila sa panahon sa iglesia nga mutuman ka dinhi sa iglesia ni Kristo. Diri karon nga iglesia nga nagkasamok ang isig ka iglesia kay na may iglesia mutuo nga si Kristo Dios agi ka na sa Amerika nga nanukad. Dili si Kristo Dios ani sa Pilipinas nanukad. Ang balaod sa iglesia mo man nga ipahinomdom ang balaod ni Kristo, ang gisulti ni Kristo ipahinomdom unya sa Espiritu Santo. Di tanawa kini ang atong nabasa sa Biblia si Apostol Pablo nagsulat niya. Ang sinulat ba ni Apostol Pablo brado ni buot-buot ba na ni Apostol Pablo? Dili, Reverend, kaya ang mga sinulat ni Pablo, gisugo kana gikan sa Ginoo. Basahan ko din sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 37. Kung adunay magunahuna nga siya propeta matod pa ni Pablo o mahiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo mo usa ka sugo gikan sa Ginoo. Busa ang mga sinulat ni Pablo ang nagsugo mao ang Ginoo, nga ang Ginoo gipasabot ni Pablo nga nagsugo sa iyang mga sinulat mo sa Juan 13:13. Nagkatawag kamo kanako nga magtutudlo Ginoo, gusto kamo kay mauman kana ako. Matod pa sa atong Ginoo si Kristo, nagtawag kamo kanako magtutudlo Ginoo, gusto kamo kay mao kana. Busa ang gipasabot ni Pablo ang Ginoo nagsugo niya sa iyang mga sinulat, walay lain ang atong Ginoong Kristo. Di na nakaron. Pag nag-ingon ang Biblia makaulaw sa usa ka laki ang pagpataas sa iyang buhok. Unsa may buhaton para dili mo taas ang buhok sumala sa pagtudlo ni Master Kanato Brad Makaray nga gipasikat pod sa nakasulat sa Biblia. Ang gitudlo gyud ni Master nga haom pod sa Biblia kay mao maginibulhaton sa Espiritu Santo gyud. Ang painumdom maginas gisulting Kristo, niya si Kristo go nagsugo magubra siya ngadto siya matinun-an nga gibatasan gani na sa mga tinun-an nga mga iglesia ni Kristo. Mo bitaw niingon sa katapusan bitaw ganyan gibasa gani sa bersikulo 16 kang iglesia wala mag-ilag batasan. Masama ni anang lalaki magpatag-a sa buhok unya ang mga babae magpamubo sa buhok. Mo na nga karon balitan ang sa dili panagkuanon balitan makita gay nato ingon iglesia sa ngalan lang iglesia nagpatawag sila sa ilang di man niingon na ikasakit sa simbahan pero tan-awa gani nabali ang babae mubugbog ang mga lalaki nagpatag-a sa buhok. Pero ang mga iglesia wala nagbatasan nga sama ni ana. Mao na nga sa pagtudlo ni Master Dre kanato ingon nga siya gyud ang katumanan sa Espiritu Santo haom nga ang gibatasan sa mga apostolis ni Kristo nga ang mga lalaki dili gyud magpatag-a sa buhok ug ang mga babae dili pud magpaputol sa buhok. Ang buhaton sa lalaki mo ning nas Mikyas Para dili mo taas ang buhok. Oo. Mikyas 1 bersikulo 16 kay part man ni bisag pag naa pa ni tugon gibasa nato kay Biblia bay ning gibasa nato nya gituga baya ang Biblia baya gamiton sa pagtudlo aron ng tao mahingpit ka sa imong paggawi isip tao ka sa Dios. Kaya giingon man ang tibok kasulatan tuga sa Dios pag maghisgot og tibok kasulatan. Apil na niga ang tugon ana. Bag-ong tugon. Because Genesis pingos pinadayan para matibuok nga kasulatan. Basahon nato sa Mikyas 1:16. Magpaupaw ka o magpaalot ka. Bisag diha lang takutob. Ang giingon sa Biblia para nga dili mo taas ang buhok sa mga kalalakinan, ang giingon sa Biblia magpaalot ka. Di klaro kay sa uban gani na ang buti pasabot nga magpaupaw ka dili nga pwede pog magpasinaw ka pero sa karaan siya paupaw na dito unsa man nga taas man ang imong buhok wa magpasabot nga kalbo ang resulta. Kay kinahanglan man nga sabton na to pero dili pod bawal og magpaupaw kag gusto gi ka kay ang gidili raman dia ang pagpataas sa buhok nga sa babae raman ni awaton ninon sa laki ang para sa laki magpaalot karon ari na putas pagpangarsoni sa mga kababayenan sa sinugdan mga mahal namong tigpaminaw ang babae dili gina mangarsoni so kaysa karaan Maria Clara pero mingon na lagi nga
Unsa man pud nga pasundon man pud ta atong kinaraan nga panahon pa ni say tawag ani nila panahon pa man na ni Montor o ni Mampor. Sao man nato nga mangita silang ideya ba na ang Dios mga mahalamong tigpaminaw mao ang modaig diha kanato dili kita may magdaig-daig na may uban nga sus palong ka man gud nga taas imong buhok nga palong ka niya kini ni ang siya ang atong sustansya at sa atong lawas gikaon dito buhok na paingon saba diha mao na nga na mura na lugar kunuhig na malnuris nga wanahinon di kay balo ang Dios kay pag-ingon niya nga ang babae magpataas og buhok na nagkibali lugar na ng Dios pag malnuris diha aron ang sustansya nga na is imong lawas lamyon diha moagi dito na sa imong buhok na mao man na ray problema nga nahurot na di ay sa bantugra nga kita mubuog-buok niwang ta kay kini ni ang mo ay nakapatambok lugar nato kay mubo ang buhok di man kay nay tagas og buhok niwang kay taas buhok tambok usa dili kay dito na daot tungod sa buhok mga malamong tigpaminaboy do ato naman na sulbad ari na punta sa gitawag lagi og pagpangarsones bawal na kay kanang pagkarsones way lain niha makita nato sa lalaki ng bulaton dili ang babae mo magkarsones then ang lalaki mo magbistida o bisti sa babae bawal na gitudlo na sa mga membro sa PBCM gitudlo na ni master sa membro nga mamembro ta pero ang uban nagsupak-supak walay kurak kay gihatag man ni master ang mga balao dili man hawid nato ang mga pagpatuman isulti lang nga tumano na pero dili gyud kita mo ay nag-force nga kita ang naa kanato nga sila gyud hawid ang pagpatuman kay mura gud na sa gisgutan sa Dios dito kang Adam ug kang iba pag ila nga matinumano siya dili ka magkaon sa kahoy nga na sa taliwala sa tanaman sa Eden kay sa panahon nga mukaon kanya na mamatay ka unya nagbawal man ang Dios niya na dabi kay gikaon man to na lugar atong paninglan ang Dios na unsa man ang imong binuhat nga tao nga wa man day ka tumana mao na diha ron ang depensa mga kaigsoona no mo na nga ang Dios naghatag og balaod niya ato sang basahon sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 16 na gyon. Og siuba nga Dios nagsugo sa tao nga nagyon. Makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. Bersikulo 17. Apan sa kahoy nga naa. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayong sa urutan. Dili ka magkaon niya na. Kay saan lang nga mukaon ka niya na. Mamatay gayod ka. Muna instruction sa Dios. Daw be, kaya ang nahitabo, gibaligtad man na si Yawa, kay ang gusto sa Dios nga di tubaton, ang Yawa mo nagpapatuman nga di man gyud kuno daw mamatay, hay ang prueba diha na brayo nga gibaligtad sa Yawa ang gidili sa Dios nga dili ka magkaon niya na. Yes, nakasulat sa kasaysayan dito sa pagtintal sa Yawa nga moong bitin dito sa babae o ni Abot ipasabot mo gud nato nga kung naaday dili magtuman nga mga membro sa PBCM pakasalon si master o ang mga ministro sa PBCM dili kay gihatag na nato ang balaod nila sige remind pero once nga sila maglapas dili na nato ang dili na nato risgo nga nakasala tanya na kay kung ang Dios naghatag og balaod kang Adam o kang iba nga dili nila to kanon sa dihang natintal sila sa Yawa kay gipakaon dili ang Dios may basulon niya na. No, tungod nga nagingon mo nga ang Dios sa Henesis 2:18 ug siya ba nga Dios nagsugo sa tawo nga nagingon makakaon ka sa tanang kawis tanaman apan sa bunga sa kawis pagila sa may sa dautan dili ka magkaon kay sa adlaw mukaon ka mamatay ka gayon mo na sugo sa Dios. Pag abot sa bitin, mao dito niingon ang bitin sa Henesis 3 bersikulo 1 hangtod bersikulo 5 atong pagbasahon giingon karon ang bitin malalangon kining bitin kung basahon ni daning Bibliang Katoliko sa gipadayag 12:9 giingon og gitambog ang dakong dragon ang karaang bitin nga lagyawa og Satanas. Kanang bitin mao man ang yawa diri sa Bibliang Katoliko nga maimprimator ni Julio Cardinal Rosales. Ang tinadayag gitawag na gipadayag niya
Giingon dire, balikan ta. Karon ang bitin, ang yawa, malalangon labi pa kay sa tanan nga mga mananap sa kapatagan nagibuhat ni Jehova nga Dios, nag-ingon siya sa babae. Di ay nag-ingon ang Dios. Dili kamo makakaon sa mga kahoy sa tanaman, matana siya nga sa babae. O ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. O kaya naagod sa Genesis 2:16, giingon og 17. O giingon dayon, apan sa bunga sa kahoy nga nas taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Sa dayon gisug gibuhat sa bitin nga maong yawa, ug ang bitin yawa biingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Kahimbaluan sa Dios, bisag diha lang jud ta kutob. Ang sulti bab, sa di nato basahon 5. Giingon dia ang gisulti sa Dios balit aron sa yawa. Pag ingon sa Dios ayaw mo kaon, ingon ang katong ningon ding yawa, kaon lang mo, ingon dayon ang babae. Ningon magud ang Dios nga kung mukaon ipatay gid mi, ingon dayon ang yawa, di gyud mo mamatay. Balit adyod. Muna siya mga malam mong tigpaminaw. Muna nga pag-ingon nga ipataas ang buhok sa babae, ayaw, putli na kay wa kay angay. Unya niwang ka tan-awon kay ang sustansya mo padung sa imong buhok na ang Dios na hinuon nga mo'y naghatag og kaalam diya sa katawan kay sa Dios ana ang tanang kaalam og kahibalo. Wa na hinon mahibalo ay nang prueba Rodney nga ang Dios upong sa kahibalo kay diya niya gikan ang kahibalo og kaalam ay nang prueba sa Biblia Rodney. Ano basahon ko, Reverend, ang nakasulat sa Biblia, may tungod mag-isgot ang Dios nga upong ang Dios sa tanang kaalam o kahibalo. Sumala dinhi sa atong mabasa sa nakasulat sa Biblia nakasulat sa Job Kapitulo 12. Kapitulo 12, versikulo gingon din sa pagpahayag 13, gingon sa pagpahayag sa Biblia. Sa Dios ana ang kaalam ug ang kagahom, ang tambag ug ang pagsabot anaa kaniya. Unsay nabasa Brother Ronnie? Sa Dios daw misgot ang Dios anaa ang kaalam ug ang kagahom, ang tambag ug pagsabot anaa kaniya. Ya, wa na hinon ang Dios makasabot Brother Ronnie, di ba? Kung mauna nga way angay man ka tanaw na busa dili ta. Mo ana sa tao nga ninyo walay angay adto tas Dios kay siya mooy nangita sa pagdalayg nga daygon ta niya tungod sa atong mga pagtuman, mga kaigsonan. Kay mo ingon ni uban, matay lain man imong dagwayo kanang tag-as yung buhok. Oy, masundot ka lang taon, basta kuan kining nugboy mo buhok. O niya, mas angayan gi ka og mga rasones po. Nindot ka lang taon. Pero ang Dios, wa mahibuot mga malamong tigpaminhain ang prueba sa Biblia, Brad Romy, nga gidili ang mga urog nga iya sa lalaki niya ang mudala ang babae o ang naa sa babae nga urog ang mudala lalaki hain ang prueba. O dinhi reverend atong pagbasahon sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 22 bersikulo 5 nagingon. Ang babae dili magsulog og bisti nga iya sa lalaki. Kita mo na, mapusta ganyan. Ang babae dili magsulob og bisti nga iya sa lalaki. Ang naa sa lalaki, mo na nagsulob ang babae. Dayon, Nagingon din ni ang lalaki magsulob sa bisti nga iya sa babae. nang lalaki na pud ang iyang gisulob nga bisti nga iya sa babae. Dayon, Kay bisan kinsa nga magabuhat ni ini mga butanga dulungtanan kang Jehova nga imong Dios. ang babae dili magsulob og bisti nga iya sa lalaki. Ni ang lalaki magsulob og bisti nga iya sa babae. Kay bisan kinsa nga magabuhat ini dulumtanan ka kang Jehova nga imong Ginoong Dios. Busa obligasyon sa mga ministro sa PBC ang pagpahibalo niya na, pero na ilang rason Brad Macarayo siya kanang bisti ba nga gidili pagsulob sa lalaki ang bisti nga isulob sa babae ang bisti nga iya sa lalaki. Kana bang imong banuson ba pananglitan na kunoy bisti diya nga gihalay karsones. Imo Una ginamit na. niya gigamit iyahan na imo daw bistihon Banuson. banuson. Iya man na sa lalaki pero ikaw kunoy nagpatahi imo man na, wa kuno ka magbanos ana, ngita gyud ipsot ba. Pero maka-ipsot ka, Brad Macarayo, kay sila man kuno nagpatahi dili man na sa lain aron
ang iyahang kaugalingon nga pinatay, siya na nagsulob mo ng pagpangbanos lugar kibali. Mao ka nang buti pasabot sa Biblia, Brother Karayo? Wala gyud lutsanan, di gyud maka-ipsot, di gyud po na may gipasabot sa Biblia. Mao bitaw mga apostoles. Ila na lang yung gitambagan ang mga babae nga dito sa nagbasa ganiya sa ang pulong sa Dios sa nakasulat sa unang Timoteo 2:9 nga giingon nagtambag sa Pablo kinalan ang babae magmaligdong sa pagpamisti dili sa laway nga bisti. Doon na ba'y makita na to ba nga ang mga kabayan doon na posible nga sila doon na gyud ay gid nga masulob nila nga bisting laway. Kay pangarsones ng ang sukot gani nakulang na nakita ng pusod. Nakita. Imbes ang pusod nakita dili ang dalunggan nay aritis, giaritisan man gibutangan minugmutya ang pusod para magputok-putok o maglantaw-lantaw na ta siyang pusod. Niya. Kanang gitambag na Apostol Pablo nga gibatasan sa mga babae nga dili sila wala sila ana magsulob ana nga kanang malaway nga bisti. Nagtarget na dito sa nakasulat sa gibasa ni Brother Rumi sa King James Version, bisan pa sa SDA Bible sa Deuteronomio 22:5 nga giingon nga bisti nga iya sa lalaki. Pero nangita lagi sila lutsanan. Katura ko nung gisulob na sa lalaki, kato nang gisulob na nya banuson sa babae, mo bawal daw. Mo na gikaligut-gutan lugar sa Dios. Pero ikaw ang nagpatayan ng karsonisa. Mo ni host. Husto kuno na. Niya, ang tubag. Ikaw may nagpatahi, wala man nimo ipatahi, imo mang gipalit, pero kana nga bisti iya sa lalaki, ang tabas ba ang tabas ba sa bisti mauna ang gipasabot diha nga dunay tabas sa kanang giingon nga iya sa lalaki nga mao nang kinandili gyud isulob sa babae. Tanaw gyud nato ang termino gyud nga iya gyud sa lalaki. Niya, basahon na to. Ang gibasa ganiya King James Version man o bisan pa SD Bible. Basahon na to kining maayong balita Biblia nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug gipanagusan sa mga scholar sa Bibliang Katoliko Protestante. Ambot ba po nga naman po ang nagpusas pagsulat ani wa magid pud kasabot ani ila pong giusahan pagsulat wala man po nila ni exercise ngadto sa ilang mga kasakupan diya silang kasimbahanan di na nagkasakit naman nagsimba naman ang pagpangarsones gyapon pero nay uban nga gisugdan-sugdan nag bawal pero mol gina. Niya, basahon ta. Deuteronomio 22:5 mo lagi pong sitas. Ang babae kinahanglan nga dili magbistig linalaki. Gibali na po. Tabas na di na ang gisgutan kay linalaki man. Og ang mga lalaki kinahanglan dili magbistig binabay. Kay gikinahanglan kay gikasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tao nga nagbuhat sa ingon busa ang tabas di ay maoy giingon nga dili ipasulob sa lalaki sa babae kadtong linalaki nga tabas sa bisti kanang mga pantalon ang mga short pant inana sistema ang uban gani susungil di na nato di na angay ginto isulti sa ere kanang giingon nga halos gani ang imbes kay gitabunan pero hinuon ang katong hinuon gibisti hinuon gitabon natabunan pamagi hinuon sa nakatabon sa ilang gibisting kamay na gyud kay no panapton muna diya mga kaigsonan nga atong sabton nga kanang maghuna-huna tag dili mao no manabot ra tag di mao ato na pero ang pagpanabot sa Dios nga nas Biblia mao na nga naay pagpanabot nato nga dili mahusto kay dili man to husto nga panabot nga gikan sa Dios nakaron ni ata naporma na wala ba may kasuguan pero may nga yan ano man, Brad, nga di man ninyo i-apil ang adlaw, ipapahulay nga si Kristo iyang gibatasan na kamo, wa man mo magbatasan, di wa mo ibatasan. Karon mo man aron. Atong tanawon ang usa sa mga gisaligan, hain kining si Kristo daw, nagbatasan sa adlaw ipapulay, paghubad yun, nagbantay na si Kristo anang batasan na, hain gikuha. Kaya ato manggod. Dili nga nasilag ta nila Brad Makarayo. Kay sila bitaw moingon man ning si Adventist madugay ba atong madunggan nga siya dili ta manghilabot. Kay akita kay gihilabtan ta na magbutas kamaturan kay ang nas kamaturan maghihilabtan. Unya bitaw sila moingon nga ang maluwas katulang nagbantay sa adlaw nga igpapulay. Kay ang nag-usab sa kapanahonan ang Iglesia Katolika, ang Papa diha,
giusab, gibalhin ang Sabado, ngadto sa Domingo, aon sa to, paghilabot to, og dili. Di nahusto na daytong ila diyang gihilabtan. Oo. Kato wala nagbantay sa adlaw ipawala walay kasuguan matod panila amo toy tinuod. Kay mo man ang ilang prinsipyo kay ang kamaturan at akiyo ni labtan magikuno na. Na, mo man na ron, busa kini amo dili ni kay katubitong wa pagyud mi makasulod ani programaha sus pagsulod na mo siya na rin pagtulunan nga nag-ingon nga si Kristo dili na mo balik na ingo wa tabutubang kay bag-o paganita na nangita na din tagubot. Do na mapuntay giatiman pong kauban po nila pong pastor pon nga mo'y nangatake sa tuwa. Okay, nga ako man nga makita sa kuan kini niyang teleradio man pero dili nila mabati ron pod ang atong radio kay dunay diferensya Brad Macarayo na og ang gikabitan lugar ani nga gisubscribean ang kuan man kining cable nga parasat pagka dili parasat iputa makita Brad Macarayo. Na mo na nga ang ato pagsulti nila niya na nagdepensa ta unya pagingon nga dili tinuod ang o dili magbantay sa adlaw ipapulay ang nagbantay sa adlaw ipapulay sa kasuguan sa Dios mo nay tinuod kay ang magbantay sa kasuguan sa Dios na may basahon nila nga ingon kinahanglan kita magbantay sa kasuguan sa Dios niya paghubad nila kasuguan ba ito ila ding insert ang adlaw ipapahulay na pamatiod por kita murag wa na ni sila kasuguan kay wa mag-adlaw ipapulay mo tong gi-reveal na to wa natay kasuguan kay naaman sa ikaduang Korinto 3:17 ka anaga po'y pagbantay nato sa kasuguan sa Biblia nga ang buhing pulong nakaron atong gipangita nga si Kristo daw nagbantay sa adlaw ipapulay kay nagbatasan daw si Kristo niya ang ilang hubad sa batasan kay bantay naman hain ka nang sita sa sumala sa Biblia brethren Anya, Reverend, sumala din sa Lucas, Kapitulo 4, versikulo 16, ang gingon sumala sa pagpahayag sa balang kasulatan, nagaingon. Og siya miabot sa Nazaret, diin dito siya magtudlo, og sumala siyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw magpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. ingon din sila atong sundon si Kristo nga ang iyang gibatasan moadto gid siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapulay nga kana ang Sabado way lalis nga kana Sabado basta magisgot og ikapitong adlaw pero kung gigibatasan man ni Kristo dito ang pagsulod sa sinagoga di taon nga nag-explain siya dala pahulay kamo nga niya sa sinagoga ako mong explainan sa adlaw igpapulay kay mo ni akong prinsipyo unya niini ni pahulay pugo wala diha mga kaigsonan. Kaya ang pagsulod ni Kristo sa sinagoga, naglektor siya about sa katumanan dito sa mga Sabadista. Sa panahon kang Kristo, kay naana nang nagbantay sa adlaw ipapahulay. Pero wa sila ignag 70 Adventist. Gitawag to sila ang nagbantay sa adlaw ipapahulay, mga mahal nga tigpaminaw, mga Parisiyo kontra Kristo, o mga Sadusiyo. Pero magkalahi sila prinsipyo, pero magkausa sila anang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Atong tanahon, unsa gyud ang tumong ni Kristo? Kay kung si Kristo nisulod dito kay iyang gibatasan, ang pagpahulay ba'y may gibatasan niya? Schedule man to sa mga Hudiyo nga tag-iya niya ng simbahan nga gisudlan ni Kristo nga mo ilang isimba na kung misyon man ni Kristo nga pagpasabot sa mga katawhan na alangan magmaadto siya kalasangan nga may tao dito di pabor na niya kay ang Juan 3:16 iya mang tumanonon siya may mutuman kay nag-ingon man for God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Kay gigugma daw sa Dios ang kalibutan nga sa pagkaagi gihatag na iyang bugtong anak aron ang tanan mo salig kaniya dili malaglag kundi makabaton og kinabing dayon.
gipadala siya sa paghigugmas kalibutan aron dili malaglag. Ang gipasabot nga kalibutan, literal ba nga kining atong gipuy-an nga kalibutan, di man malalis nga kining atong gipuy-an kalibutan man ni, pero kung gipadala siya kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, hain ang kalibutan nga gipadadaan ni Kristo, Brad Makaray, sumala sa Biblia, Brad Rome, nga kalibutan nga giingon nga pagpatin-aw niya na literal ba nga kalibutan? Aniya alto lang pagkabasahon Reverend Ging nakasulat sa Juan Kapitulo 7, versikulo 7. Nagaingon din ang kalibutan dili makadumot kaninyo, apan kini nagadumot kanako, kay gipanghima tudan kumandaan kini, nga dautan ang mga buhat niini. Kay gipanghimatud-an ko man kini nga dautan ang mga buhat nini. Ang kalibutan ni Kristo nagdumot ka nako, kung kini atong gipuy-an magdumot din na. Sa wala pa kini nagdumot kaninyo. Nagdumot sila kanako kay gipamatud-an ko man nga dautan ang ilang mga buhat. Makamaod ay mo buhat og maayo, makabalo mo buhat og dautan ning kalibutan di kinsa man. Mga tao ang gipasabot, mga mahal mong tigpaminaw. Kay ang taas ni Kristo pagluwas man sa kalibutan o sa mga katauhan. Nakaron, kay pagluwas man sa mga katawan, mao, nga antugid siya mawali, sulod sa sinaguga, nga daghan ditong tao, kay nagtapok na, kay mo may ilang itapok sa adlaw Sabado, pero dili siya si Kristo Sabadista, o dili siya ni adto dito, tod kay siya ni pahulay. Iyang gibatasan lang nga kada Sabado, adtuan niya, kay mo may itapok. Kaya ang iyang itudlo, ang dapit siya ang katumanan, unsay priba niya na Bradone, nga dili in taon, ang pagsulod o ang pagbatasan ni Kristo, maor ang pagpanudlo sa pag-adto sa sinaguga, dili ang pagpahulay. Kay kadto ko pahulay, di kauban to niya sa prinsipyo sa pagpahulay. Okay, atong basahon kini Reverend sa pagsusi ni kay gidahom man sa mga Sabadista lagi nga ilang gipamugatan ning 16 nga bersikulo lagi kay nagbatasan si Kristo sa pagsulod sa sinaguga. Ilan ang gidahom dayon nga kadto pagbantay sa adlaw igpapahulay sa Sabado. Pero atong ipadayon pagbasa ang nakasulat sa Lucas 4:16 man ang ilang gigamit, basahon kong 17, lapos 21, unya ikama na kos 28 matos 30. O para pagpatinaw nga katong iyang gisudlan nga sinaguga, parehas pa silang prinsipyo. Yeah. Parehas sa prinsipyo, malipay itong gisudlan ni Kristo. O kauban pud sila kung pareho sila prinsipyo. Sa dili pa po niyo kasahon Padrone atong isilsil sa alimpatakan sa nagsunod sa atong programa og sa ila. Ningon sila isulti gud kuno ang tinuod. Ang tinuod gid kuno mo isulti. Tanaw na to diha ana og naa na bagyo diha gisulti bagi po Kristo. Okay. Oh. Na. Niya. Okay, sila naging nga sa tinuod mo po atong prinsipyo, bisulti bitas tinuod. Base ra pud sa gisulti ni Kristo diha sa gibuhat ni Kristo. Yeah. Pero wala ta magpasakit kanila, daoton ang ilang o say tawag ani konsensya. Tinuod ka na, Reverend, kay dili man ang personal ani mag-atake na to. Kay nga to aman Ang ilang rason man. Ang tinuod kay maligsan magudtapon. ang ilang rason nga dili man lagi tinuod wa pagbantay sa adang pampulay bueno manang nanupad. Kaya rin nga makapagod ang mga tao, kaya nag-ingon mong sila nga ilhanan sa mga tinuod nga katawan nagbantay sa adlang papulay. Doon ang among ipamata diha ninyo, among ipabato diha ninyo nga ang maong prinsipyo, dili na siya mo ilhanan sa tinuod nga katawan sa Diyos niya itong kapanawanan kayo. Sa panahon kang Hiuba sa Israel tinuod gid na. Pag-abot ni Kristo wala na na-i-apply ng pagbantay sa adang ipapahulay. Yeah, basahon ko na Reverend ang kapahayag sa Biblia dinhi sa Lucas 4:17 ngadto 21 kama 28:30. Balikan ta lang ang 16 Okay, kamo ilang gihawiran. Gingon dinhi og siya miabot sa Nazaret si Kristo dito siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan. Siya si Kristo misunod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Di ang iyang gibatasan pagsulod sa sinaguga sa adlaw nga ipapulay og siya mitindog aron pagbasa unsa di ang gibasa. Atong ipadawon sa atong pagbasa sa balaang kasulatan. Gingon dinhi og diha gihatag kaniya ngadto kang Kristo nga basahon sa propeta nga si Isaias og sa pagbuklad niya niini ni Kristo nakita niya. Tinaw kayo nga kung basahon gani ang Isaias, daghan di ang pagbantay sa adang ipapuli sa Isaias. Pero ang Isaias nga
gibasa ni Kristo dili pabor para sa adlaw ipapolay nga lityo. Kay kung kinira ba sila Brother, sa di pa niyo basahon ba doon pag mubasa sila sa balang kasulatan, target yun nila na yun ang adlaw ipapahulay. Tanaw na tumubol batasan ni Kristo na nga pagka mupakli sa basahon, adlaw ipahulay din target ni Kristo kay papatayon kay para makaluwas ang tao. Unya kay Nikotlos Kristus basahon sa Isaias kasi propeta, tanaw na to kini bang yang gikotlo dinhi dito sa Isaias adlaw ipapahulay bang ipasabot. Yeah. Yun niya sa pagbuklod niya niini, nakita niya ang bahin din ng sulat kini nga nagaingon. Ang Espiritu sa Ginoo ani ako nako mo ni unod ay sa katong gibuklod niya sa basahon Isaias. Kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa mga balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo og sa kahiuli sa igkatan-aw ngadto sa mga buta og sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog sa pagpahibalo sa tuig sa kahimuot sa Ginoo og iyang gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa tig-alagad og milingkod siya si Kristo ug ang mga mata sa tanan nga diha sa sinagoga gitutok ngadto kaniya katong mga mata sa mga nasa sinagoga mo nagbantay sa adlaw pagpahulay gingon og kanila bisugod siya si Kristo sa pagsulti nga nagingon niining adlaw karon kining bahina sa kasulatan katong gibasa niya dito sa gikotlo sa basahon sa Isaias, kining bahina sa kasulatan na tuman diya sa inyong pagpatalinghog niini. Katong ang espiritu daw sa Ginoo na kaniya kay gidiyugan man siya para sa unsa pagwali sa maayong balita. Ang pagwali niya sa mga balita para pud ngadto sa mga kabos gipadala siya aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo sa kahiuli sa igtatan-aw sa mga buta sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog. Munang pasabot sa iyang gipangbasa. Bawog na abad diha ang Tanaw- ipapahunay. O tanawa Reverend, kung kinsay nakasultig tinuod kita, kay nga naman gisubay nato ang gisulting Kristo gibuhat, tinuod lagi nga si Kristo giatol diha sa pagsunod sa sinagoga, adlaw ipapahulay. Ang problema karon kay ang batasan ni Kristo, lahi mas ilang batasan sa mga SDA karon. Pasensya na ha, saon man gyud nga giingnan man gyud nga ang wala ang bantay sa adlaw ipahulay way kasubuan way kaluwasan, no na nga aton ning hisgutan. Na pag-abot na sila kung sila na mosunod dito mopasabot mo tapos kasulatan, adlaw ipapahulay na ng hisgutan, pero si Kristo wagin maghisgot og adlaw ipapahulay, ginukot na lang sa Nakaron di si Kristo o katong iyang gisudlan di kauban sila di kalipay tong gisudlan niya nga sinagoga. Kung sige buhat sa pagsulod ni Kristo pag-explicar na hinon niya anak ni Kristo. Aniya Ganahan sila brother. atong basahon ng mga reaksyon adtong mga tao nga nasulod sinagoga nagbantay sa adlaw pagpahulay. So unsa ilang reaksyon sa gipahayag sa atong Ginoong Kristo? Kaya sa 28 ngadto sa 30 dingon dinhi og sa pagkadungog nila niini silang tanan nga diha sa sulod sa sinagoga mga suko sa hilabihan gayud kanang mga suko kuno sila og sila nanindog og ilang giabog siya si Kristo paingon sa gawas sa lungsod og gitaral ngadto sa kilid sa bungtod din didto nahitukod ang ilang lungsod aron ilang ihulog siya si Kristo sa kantong apan siya si Kristo niagi sa ilang taliwala og mipahawa. Mao ni siya ang angay sabton sa mga naminaw. Kung inyong gamiton kini nga si Kristo nagpabantay sa adlaw ipapolay, human gibasa ni Kristo ang unod sa gikutlo niya sa basahon sa propeta nga sa Isaias, wala to magisgot og adlaw ipapolay kay nagisgot to ang espiritu sa Ginoo niya kanako, mo tong gingon kagiya kong gidinugan aron sa pagwali sa naayong balita ngadto sa mga kabos, sa dugunggan sa mga tao nga nasulod sa sinagoga, nangasuko sila. Okay. Pagwali niya paghatag magkagawasan nga sa mga kabos kay naging bitaw ang Biblia kung mahibalo mo sa kamaturan ang kamaturan maghatag kagawasan sa ilang pagkasulti kaluwasan. Dugang pagyod Reverend, dugang pagyod. Kinira nga sistema, pag-abot ni Kristo, nasuko sila kay ang diwaling Kristo di man adlaw paulay ang iya man kaugalingon. Unya tanawa gani panalitan pagsulod dito gani og kauban pa mesa. Adili nato angay ituklod ni kay kini kauban ra nato ni maluwas ra magyapon ni kay parehas ra ta nagbantay sa kasubuan sa adlaw ipapahulay. Pero ang gibuhat nila bisa pag dili sila motuo ni Kristo kato pagsulod ni Kristo dito, klaro nga ilang giisip si Kristo kaaway ug dili parehas doktrina. Kay kanang hulog man nila. Nang moingon pa to sila dili nato ihulog kay ngano klaro kayo nga si Kristo nagbatasan ra ba? Mo na. Karon kung atong basahon ang ubang hubad sa Biblia, Brad Done, kay ikaw may nagbasa sa King James Version, bisan pa sa SD mao gapon. Giun sana pagkasulti pud sa ubang hubad
nga Biblia. Kato bang sinaguga nga gisudlan ni Kristo ay iya ba tong kaugaling sinaguga? Ang tubag niya nga dili, Reverend. Ngatoy Biblia nga ang pulong sa Dios. Unya ang mga higala sa Seventh Adventist, nga ba sila nga prinsipyo po nila nga nasa Steps to Christ, page 123. Scriptures must be compared with scriptures. Ang kasulatan itandis lang kasulatan. So atong basahon ang laing hubad sa Biblia, mao ri gyapon ang Lucas 4:16 ngadto 21:28 ngadto 30. Kung kining sinagoga nga gisudlan ni Kristo, iya ba ni? Okay, kung iya na o pareho sila, ba magkasuko sa Kay kung iya ni tawgan kaniya. Ano mo ni Christian? Ano mo sa man? Parehas sila batasan ba drone? Yeah. Atong basahon na yun ini sa Lucas mao ri gyapon na 4:16 ngadto 21:28. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, mao kini ang dapit din siya nagdako. Miadto siya sa simbahan sa mga Hudiyo. Simbahan sa mga Hudiyo ang ingon sa adlaw nga igpapahulay. Sumala sa iyang nabatasan si Kristo, mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Gihatag kaniya ang kasulatan ni propeta Isaias. Gibukhad niya kini og sa pagkakita niya sa bahin sa kasulatan nga iyang gipangita. Gibasa dayon niya kini nga nagaingon, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako, kagipili niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga kabos, gipadala niya ako aron sa pagsangyaw nga may kadawasan na ang mga binihag o makakita na ang mga buta. Gipadala niya ako sa pagpagawa sa mga dinaog-daog o sa pagsangyaw sa mga tao nga karon mao na ang panahon nga sila luwason sa Ginoo. Unya gilukot ni Jesus ang iyang gibasa ug gibalik ngadto sa pinayalan niadtong simbahan ug milingkod siya aron sa pagsugod sa pagpanudlo. Ang tanang mga tao mitutok kayod kaniya ngadto kang Kristo. Mingon si Jesus kanila, kini nga bahin sa kasulatan na tuman nga karong adlaw samtang nakadungog kamo niini nga gibasa. Ang unod din sa itong gibasa, gisusita nga katubang sinagoga nga gisudlan ni Kristo, gibatasan niya ang kaugalingon sa pagsulod adlaw ug papawlay, katubay sinagoga niya, dili sinagoga sa mga Hudiyo. Ya karon din niya sa bersikulo 28 ngadto sa 30, ang gingon din sa pagpahayag sa Biblia sa pagkadungog ni sa mga tao didto sa simbahan, nangasuko sila, nanindog sila, o gigoyod nila si Jesus padulong sa gawa sa lungsod ba magbuyuro nga kauban ka nila kung kamoy pasabton ini nga na may paggoyod ba doon nga pakanon, di ba? Okay lang. Okay. Nabi kayo yung mo daw nga magsigid ginayuray kayo nga dili sa amo goy ko sa dili mapas mo na hinong labas na. Kunya ang sistema pero lahi ning pagkabuyura reverende ang pagkaguyod din kung natuloy pa daw ang pagbasa giguyod nila si Jesus padulong sa gawa sa lungsod dito sa may pangtang dapit kay ang ilang lungsod himutang manibabaw sa bukid gusto unta nila nga itukmod si Jesus sa pangtang mo din may purpose pagguyod itukmod ngadto sa pangtang ngano nangasuko sila Kaya ang ilang sinagoga nahimutang man sa lungsod o sa bungkod. nangasuko sila kaya sila makauyon sa gisulti ni Kristo magbahom sila nga iligbasa magsulti nga magbantay tas adlang ipapula dili man lahi man ang gibasa ni Kristo dikot sa basahon sa propeta nga Isaias dili man para sa pang-adlaw ipapahula Apod man siyang kaugalingon. The word nga sinagoga, unsa man ang pulong nga sinagoga, Brad Romy, sumala sa Biblia, ang pulong nga sinagoga, unsa kini? Tulong pagbabasahon Reverend kining nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 61 bersikulo 1 hangtod sa 2 nagaingon dinhi Ang the word nga sinagoga, Brad Romy, ang the word nga sinagoga, wala patas Isaias. Kaya di man mo mabasa ang sinagoga sa Isaias, dinhi atong nabasa sa Bibliang Katoliko. Bibliang Katoliko Listahan sa mga pulong. listahan sa mga Sa the pulo word nga sinagoga. nagaingon dinhi sa sinagoga ang dapit nga tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw nga igpapahulay aron pagsimba. Gigamit usab kini alang sa mga katilingbanong katuyuan o ingon nga tuluuhan sa mga kabataang Hudiyo. Di nakita nato mga mahal nga tigpaminaw, no?
kining gihisgutan nga gibasa nga maayong balita Biblia ang Katoliko, gitabayingan sa mga Protestante, eskolar sa Biblia, ang pulong sinaguga sa listahan sa mga pulong yon ang dapit nga tigumanan sa mga Hudyo sa adlaw nga igpapahulay. Di ang ilang pagtigom adlaw gud nga igpapulay aron pagsimba. Gigamit usab kini alang sa mga katilingbanong katuyuan o ingon nga tulonghaan sa mga kabataang Hudyo. Dito po sila magtungha, tudluan sila. Ang pagtudlo, adlaw nga Sabado, kay maumay ilang isimba, nga magsimba gid ay sa adlaw nga ipapulay. Busa si Kristo, ang iyang pag-adto dito, gibatasan niya ang pag-adto sa ikapitong adlaw o Sabado, kay maumay ilang tigom. Pero ang gibasa niya, dili adlaw ipapahulay, nga naa sa Isayas. Kaya daghan mang mabasa adlaw ipapulay sa Isayas, parang iyang gibasa, ang katong espiritu sa Ginoo naa kaniya, ang pagwali sa balita. Hain man itong gikuha sa Isayas, Brad Rini, sumala sa Biblia. Niya Reverend sumara din sa Isayas kapitulo 61 bersikulo 1 ang gingon. Ang Ngadto sa dos. ngadto sa dos ang gingon. Ang espiritu niyo ba nga Ginoo anya sa ibabaw kanako tungod kay gidihugan ako niyo ba aron sa pagwali sa mayong balita, mayong mga balita sa mga maghop. Ako gipani niya aron sa pagbugkos sa mga dugmok o kasing-kasing, aron sa pagmantala sa kagawasan sa mga binihag o sa pag-abli sa bilangguan alang kanila nga ginagapos. 2. Aron sa pagmantala sa tuig sa pagpasiguli uban kang hiba o sa adlaw sa pagpanimalo sa atong Dios aron sa paglipay niadtong tanan nga nagbalata. Pagmantala sa tuig sa Ginoo na kung mabalik ta kay duha ra ba na tulo ra ba na kamatang pagbantay nga binulan sinimana og tinuig na mo gawas karon nga nagwali di siya sa seremonyalo. Usa wala diha nga nag-explain si Kristo about sa adlaw nga igpapahulay. Dili gyud tinuod nga si Kristo nagbatasan sa ang batasan ni Kristo pagsulod. Tinuod nga nagbatasan siya sa pagsulod sa sinagoga adlaw nga igpapahulay. Pero ang problema katong gisudlan niya si Matiyas mga Hudyo. Unya pagsulod ni Kristo dito dili tuyo ni Kristo nga intensyon nga pares batasan nila nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay kung mota, pabor lang tato ni Kristo kay naa diha ang tulunghaan sa mga kabataan. Unya siya magtutudlo huwag 3:3 tudluan unta niyang mga bata nga nang wala exercise niya ang adlaw ipahulay. Mao na nga nakita nang si Tasa nga si Kristo ba nga context ana dili gyud si Kristo kauban sa nagbatasan sa pagbantay sa adlaw ipahulay. Laktod nga pagkaistorya si Kristo wa gyud magbatasan sa pagbantay sa adlaw ipahulay kay kung mao pa unsa hinungdan nga nung nakauna-una sila sa paghagbong ni Kristo dito sa pangpang. Ang tuyo ra ba ana? Purpose ra ba ana? Tungod ra ba kay wa na magbantay sa adlaw ipahulay? Summarize nako Exodo 31 14-15. Mao man na nga pagkamulapas ka, patyon ka, mao na una-una nagkauban pa ilang anong kanauna man sila patay ni Kristo kay nganong itok mo nila pangpang iulog. Karon niya sila rin nag-ingon nga ang pagsimba ra ba sa simbahan dili ra ba pwede nga mo simba ka og dili imong simbahan brodone, di ba? Kay ngano pwede ka mo simba sa laing simbahan, pero maura nga simbahan nga Seventh-day Adventist na. Di kung si Kristo mo may trinor o magtutudlo, di ka itong pag sunod ni Kristo, sa nga nanunod siya, pwede na mo simbag laing simbahan. Kaya di ba ito ila itong simbahan, itong sinaguga, na hay ng prueba, brodroni nga, mismo sila nakasabot nga dili pwede magsimba og dili kaugalingon nimong simbahan. Okay, ato ipabati ang tingog nila Riverino sa mga 70 Adventist nga may tungod sa magsimba kag dili imong simbahan para nila dili gina pwede. Gawas og pareha. Gawas og pareho lang. Pareho mong simbahan basta asa pa ko ng David basta pareho simbahan pwede na pero dili mo pareho og simbahan di pwede nga mosulod teritoryo sa pagsimba. Na mao lagi ni sa karon dinhi nga si Kristo dili man to iyang simbahan, sila simbahan man to sa mga Hudiyo, sinaguga sa mga Hudiyo. Na kung inyong gamito na, dili man day pwede na si Kristo ang inyong ipagbantay sa adlaw igpahulay. Dito sa sunod sa sinaguga. Pwede na sila nga musulod og simbahan nga dili ila basta ang ilang tuyo lang nga mopahulay dito. May mga gidana pero atong paminawon ang ilang payag kung pwede bang magsimba sa dili nila kagulingong simbahan. Ang budget number na
Natuta naman. Man, ang mga protestante, pwede man di ay kulong na sila musimba sa misan punsang simbahan. Sa ako sarang. Bautan na ang mga SDO magkainuma sa pagsimba usab sa magandang mga simbahan. So, ansan man, ikaw may puntahan katungos kong tumagin ka. So, sa may kasulti ninyo puntahan. So, ang yung pasabot ana ang alpadis nga panangitan, ibutan tala nga Adventista ta, yun na, Adventista. Pwede lugo siya musimba sa, mo ba niyo pasabot nga, pwede siya musimbang baptis, musimbang bonagin, mo punto nila musimba o basta kay protestante. Okay, ang mga protestante, sa mga simbahan, pwede musimba sa ganang simbahan. So, ang mga SD, pwede ba? Sa mga siya. Muna yung punta na. So, kung sa akong ikatubaan na sa Paris niya, dili, pwede. Sa dialang rin ba rin, no? Nga dili daw pwede mo simba o dili imong simbahan. Na katong pagtudlo ni Kristo, wa siya mag-ihimplo nga mosimba siya bisag dili iyang simbahan. Aron pasundon niya sa iyang mga tinun-an. Kay gani man, mga mahal namong tigpaminaw, akong pagabasahon ang wala na pagbantay ni Kristo sa adlaw nga igpapulay na balaod bitaw nga patyon, gibasa bitaw ni Brad Bakaray ang Exodo, yang gisampit 31 versikulo 14 hangtod sa 15 nga ang mulapas niya na pagapatyon motong itukmon nila si Kristo sa pangpang kay nahibaw-an man nila nga si Kristo wala na magsunod sa kang Moises nga balaod sa pagbantay sa adlaw ipapulay. Hayan ang priba. Basan kung nakasulat din sa Juan, Kapitulo 9, versikulo 13, hangtod ang atong pagbasa, no? Sa Juan, Kapitulo 9, versikulo 13, hangtod sa 29, nagingot. O ngadto sa mga Parisiyo, ilang gidala ang tao nga kaniadto buta. Ug adlaw kadto nga igpapaulay sa ato pa adlaw nga Sabado. Sa pagmasa ni Hesus sa lapok ug sa pagpabukas sa iyang mga mata. Ang mga Pariseo nangutana kaniya pag-usab. Giunsa niya pagpakakita. Ug siya mingon kanila, gidira na ginyag lapok ang akong mga mata. Ug ako nang hilamos ug niya makakita na ako. Ang pipila sa mga Pariseo mingon, katong tawhana si Kristo, dili gikan sa Dios. Kay wala siya magabantay sa adlaw nga igpapahulay. Apan ang uban nag-ingon, unsaon ba sa usa ka tawo makasala ang pagpabuka? Unsaon ba sa usa ka tawo makasala ang pagpakahimog mga milagro nga sama nini? Ug diya kanila'y pagkasumpaki. Tungod nini ang taong buta, ila na usab nga gipangutana nga na nag-ingon, unsa may imong ikasulti may tuod kaniya? Kay gipabuka man kaha niya ang imong mga mata, siya mingon, siya propeta. Ang mga di wala motuo nga siya miagi pagkabuta o nga unya makakita na hangtod nga natawag nila ang iyang mga gidikanan sa tao nga makakita na. Og nangutana sila kanila, inyo bang anak kining gingon ninyong nahimugso nga buta? Nanon sa ba nga makakita? Nanon sa ba nga makakita naman siya karon? O niyang question. Ang iyang mga ginikanan mitubag nga nag-ingon, kami nahibalo nga kini siya mao ang among anak o nga siya nahimugso nga buta. Apan naunsa nga makakita naman siya karon? Kami wala mahibalo. O wala usab kami mahibalo kinsa ang nagpabuka sa iyang mga mata. Pangutan alang siya, kay dako naman siya, musulti siya alang sa iyang kaugalingon. Wa man kibalo ang ginikanan, kinsa nagpabuka, hindi dayon, gingon pagkasulti sa iyang mga ginikanan, tungod kay sila nahadlok sa mga Hudyo, kaya mga Hudyo ugod, nakasabot man nga kung adunay mo ingon nga si Jesus mo ang Kristo, siya palagputon gikan sa sinagoga. Tanawa ha? Tungod nini ang iyang mga ginikanan na nag-ingon, siya dako na, pangutan alang siya ninyo. O sa ikadwa, gitawag nila ang tao nga kaniya tubuta, o kaniya mingon sila. Ang Diyos mo'y dalayga, kami na ibalo nga katong tawana, maoy usa ka makasala.
siya mitubag nga nagyon, ako wala mahibalo kung siya makasala ba. Usa ka butang nga akong nahibaloan mao kini nga kaniadto buta ako apan karon makakita na ako ug sila mingon kaniya. Unsa may iyang gibuhat kanimo? Yun sa man niya pagpabuka ang imong mga mata. O kanila mitubag siya nga nagingon. Gitug-anan ko na kamo ug wala kamo manimati. Nganong buot man kamo magpatalinghog pag-usap? Buot mausab kamo mahimong iyang mga tinunan? Ngutan ang buta. Og sila ilang og siya ilang gipasipalan og sulti nga nagingon. Ikaw tinun-an niya apan kami mga tinun-an ni Moises. Kami na said nga ang Dios nakigsulti kang Moises apan bahin nining tawana ambot taga din siya. Oh, kita mo na. Isa ingon ang buta. Anong buta naman mo pag-usab ba usab ka mong mahimong tinun-an niya kay nahimo na daytong tinun-an tong buta. Ingon dayon ang mga presyo. Ikaw tinun-an niya. Kami tinun-an ni Moises. Nasabi nga ang Dios nakigsulti kang Moises. Di gigamit nila ang gitawag og tinun-an sila ni Moises na mga mahalamong tigpaminaw ba doon naman tay Biblia. Kay nagingon man ang pipila sa mga parisyo mingon katong tawana dili gikan sa kay wala siya magbantay sa adlaw ipapawlay. Kung sa Kristohano ning katilingban, wa na si Kristo manumbaling sa adlaw ipapawlay. Kining Sabado. Unya tungod niya na kay gilapas ni Kristo kay bawal man maghimo ka og pag-ayog masakiton sulod sa adlaw ipapawlay. Pero kang Kristo dili na bawal kay wala naman siya manumbaling kay ang adlaw ipapawlay wala na niya ipatuman. Naon say puriba dadone nga natay ubang hubad sa Biblia nga sa batas ni Kristo o sa balaod ni Kristo wala na magpatuman sa balaod pa ni Moises. Okay, kining Biblia revealing nga New Testament Pinoy version. Oh, sagol English ug Tagalog no? Oo, ang pagkasulat nini. Okay. Dili na ko pagabasahon sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 20 ngadto sa bersikulo 21 mga kaigsunan ninyong paminawan. Yun din ang mga punto nga atong basahon dingon. Pag mga Diyos or Hudiyo ang kasama ko, Kauban lugar niya. nagiging parang Jew ako. Kung ang mga Hudyo daw ang iyang makauban, para po siya, po siya Hudyo. Para maniwala sila. Para mutuo sila. At kahit hindi naman ako required na sumunod sa law ni Moses Dili naman daw kuno siya required nga musunod sa law ni Moises. or balaod ni Moises, sinusunod ko ito pagkasama ko sila. Okay. Para madala ko sila kay Christ. Sa tupa payun-uyon si Pablo. Ganon din, pagkasama ko ang mga Gentiles or mga Hintil, parang Gentile ako na hindi required sumunod sa Jewish law. Para makonvince ko sila. Hindi ko naman sinusuway ang batas ng Diyos. Actually, batas ni Christ ang sinusunod ko. Mga malamong tigpaminaw, napamatud-an nato nga batas na ni Kristo, dili na batas ni Moises. Ang ilang gisubay nga gatong batas ni Moises o balaod ni Moises, pagbantay sa adlaw ipapolay. Daghan po tatang abuhaton nga pagtubag, suportar niini nga wa na bigyod badrode, pero naay atong igsusulti oras ni abot naman. No. Busa, dili tinuod nga wala tay pagbantay sa kasuguan. Pero pagbantay sa kasuhan sa adlaw ipapulay kay giwala na sa sunod atong tun-an ang uban pa para pagpamatuod nga kita kung unsay nabasa nato sa Biblia ato yung gisugilon. Busa among gipanghinaut nga nasabtan ninyo ang mga porsyon atong balikan na sa sunod nga mga pagtuon. Sa ngalan na lamang sa magtutudlo, Master Tomas dinhi sino kay miabot naman ang oras kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Yunyong sa kalasab sa makauban nga evangelista o ministro. Kinasab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Rene Telebreco. Usap si Brother Romirama Camus. O kinusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.